Hapon sa tanan na napod kita sa Light Them with My Word, ang sinimana nga pagpampit sa kinabuhi sa laiko. Ang atong ebanghelyo karon kinutlo sa kang Marcos kapitulo 10 bersikulo 17 hangtod sa 30. Karon nga ebanghelyo kani sumpay kani kang Marcos nga ebanghelyo ato ang niyaging Domingo nga naghatag og kanang na ang pagsulay na pud gikan sa mga Pariseo on the issue, no, kabahin sa divorce, no, kabahin sa pagbiya sa asawa or sa bana. Kani ang gospel or ebanghelyo kabahin kani wherein ang mga disipulo nagpadayon sila sa pagpanaw dito sa Jerusalem, unya sa gikaingon ko na nga gihimo po ni Jesus nga ihang pagpanudlo sa mga disipulo. So kani nga ebanghelyo ang usa ka tawo nga wala man gani ngani diri ning tabo o ning luhod o nangutana kang Jesus unsa may mga rekisito para makaangkon sa kanana ang kinabuhing walay katapusan or eternal life. Madto ta sa ebanghelyo. Sa bersikulo 17, sa dihang mulakaw na si Jesus, may tawo nga gidagan, paduol kaniya og miluhod og nangutana. Maayo nga magtutudlo, unsa ba ang akong himuon aron maangkon ko ang kinabuhi nga walay katapusan? Mitubag si Jesus kaniya, nganong maingon ka man nga maayo ako? Walay bisan kinsa nga maayo gawas sa Dios. Kung mahitungod sa imong pangutana, nahibalo ka na sa gingon ko sa kasuguan. Ayaw pagpatay, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpangawat, ayaw pagsaksi sa bakak, ayaw panglimbong, tahura ang imong amahan o inahan. So, kinsa ni brothers and sisters, dili ni ordinaryo nga tao, but portahan ko no? Sapian nga batanon nga lalaki sa uban nga synoptic gospel, batanon ko nga ruler, no? Ruler o kanana ang leader. So, nag-istorya kaniya unsaon pag kanana ang angkon sa kinabuhing dayon. Kani nga tawhana, brothers and sisters, kortahan man ni siya kayo. So ang iyang hunahuna siguro nangutana siya sa rekisito sa kanang angkon sa kinabuhing walay katapusan kay basin po siguro ang iyang hunahuna nga sapian man ko, sayod man ko gyud ang kanana ang parte sa inheritance or kabilin. Ang ako po unta nga basin og ang kabilin mo tunhay pa mo labaw pa sa kanana ang kinabuhing dayon. So ang akong pagasapian mas mo kuan pa mo suwag pa og maayo ngani sayod gyud kani siya kayo sa inheritance kay sa panahon sa Hudiyo ang primerong anak mangyod, no, mo gyud maka kanang angkon sa inheritance sa kanang propriedad or property sa ilang ginikanan, no. Ang ngani ang iha doble kay siya may kuan siguro kanang kinamagwangan ang katuna lang iyang sunod nga mga igsoon na tagsa kabahin. How about ang babae? Ang babae kuno hatagan lang dowry sa iyang amahan kung siya maminyo na, no. So muna ang kaniyang batanon nga kanana ang lalaki or ruler, hibalo gyud siya kayo sa parte sa balaod sa inheritance kay dili siya masapian o di siya may balon ining mga butanga. So kanana ang ngani siya bulahan kayo kay ang kanana ang pagtuo sa mga Hudiyo kung ikaw sapian, kung ikaw nga gitagaan
gitagaan kuno og pabor, no? Gitagaan og blessing sa Ginoo kay ikaw sapian mo na ilang pagtuo, no? Karon gusto niya i-extend iyang kaugalingon nga kanang pagkasapian didto sa inheritance kuno sa kinabuhing dayon. Mo na iyang pagtuo, no? So, muna ang iyang approach dito sa ato ang Ginoong Hesus, yung siyang kananaang maayo nga magtutudlo, no? Ingon ang magtutudlo, ingon si Hesus nga unsay maayo. Kaysa panahon gud sa Hudiyo gud, bisan gani paglitok sa kananaang Ginoo, no? Or God, dili gani na nila malitok, no? Gani daghan lang pangalan para lang dili nila malitok ang kuan kay wala gyud sila katungod molitok ana kay grabe gyud kataas kay ang suo Ginoo sa ilang ilang pagtahod, no? Kung sa ilahang sa Torah, sa ilang balaod na kung kinsa katong mubuhat niya na consider na siya blasphemy. Ngani daghan ilang pangalan sa Ginoo. Mao na ang ilang pangalan, Ilay, no? Abunay, Yahweh, no? So, kaya nga naman kanang dili sila ang maglitok niya na kay consider na blasphemy. Karon ang approach sa kanini ang batanon nga kortahan kay nga ruler na ang iyang approach niya kanana ang maayo nga magtutudlo. Yung si Jesus unsay maayo, no? Ni sunod na po si Jesus sa ilang kultura na dili angayan nga ilitok ka ng maayo kay usara magud ang pinaka-good, pinaka-maayo ang ato ra bang yung Ginoo mo'y ilang pagtuo sa kaniadto. So karon og mo kanana ang mudawat si Jesus anang gipangalan sa kanana ang batanon kaniya nga siya ang maayo nga magtutudlo nan blasphemous kana, no? Kuan kana masumbong ka dito sa mga Parisiyo nga ikaw kanang panamastamas sa ngalan sa Ginoo kay way lain na kanana ang maayo ang Ginoo ra gyud. Sa verse 20, versikulo 20, mitubag siya kang Hesus, magtutudlo kining tanan gituman ko sukad sa akong pagkabata. Gitanaw siya ni Hesus nga may paghigugma o giingnan, usa pa ka butang ang kulang nimo, pauli og ibaligya ang imong kabtangan ug ang halin ipanghatag sa mga kabus. Sa ingon nini nga pamaagi, mahimo kang adunahan dito sa langit. Pagkahuman, balik og sunod kanako. So, iya na kaning gibuhat, no? Muna nahigugma si Jesus. Mangutana mo nga nahigugma man taon si Jesus, nining tawhana, no? Kanana ang namay ang lain nga hunahuna. Ba't kani iyang hunahuna, dili ni siya yung dautan kay wa man siya ka sayod yun, no? Mo bitaw nangayo siya og rekisito, requirements ug unsahon pag-angkon sa kinabuhing way katapusan para pud masunod pud ang iyang bandi nga wala po'y katapusan ang inheritance niya, no? Sa kinabuhing dayon iya manggi equate ni siya o ganana ang more material wealth, no? Ang iyang pasabot. Po naging nan siya nga nakabuhat na baka nini. Wala ang dili magpatay, manapaw, mangawat o pagsaksi sa bakak o panglimbong. Isa nabuhat ko na kana o Ginoo. No, ang kanang second part sa Decalogue or sa Ten Commandments nabuhat ko na kana Ginoo, no? But sa katapusan iyo siya nga kanana ang tahura ang imong amahan ug inahan, no? Mo man ang first four commandments man ni ang tahura. Kaya ang primero is first two commandments is wala na laing Ginoo nga imuha pang simbahon.
gawas ang usa ra ka Ginoo, wala na ilain. Ug ang ikaduha ingon siya ayaw pagbuhat og Dios, no? So kanana ang believe kayo ang atong Ginoo sa iya, no? Kay nabuhat ko na sukad pa ako pagkabata. Gitan-aw siya ni Jesus nga may paghigugma o giingnan. Ngano man nasayod si Jesus nga sapian siya kaayo o gikinahanglan niya nga mahatagan siya o pahimangno matagaan siya o pagtulunan, no? Ngano man kay pag-ingon ni Jesus nga kanana ang pauli ibaligya ang imong kabtangan ug halin ipahatag sa kabos ug balik dinhi after nimo human nimo nabaligya, dili niya mahimo kay nakalapas siya sa first two commandments. Kay ang iya man day nga Dios gi-idolatry o gi-idol niya mayo or considered idolatry ang iya mang sapi, no? Ang iyang sapi man more than God, maubitaw ng dili siya makasunod ni Kristo, no? Muna na ang nasubo siya sa verse 22, no? Versikulo 22. Nasubo gayud ang tao sa pagkadungog niya niini ug mibiya siya masulubon kay daghan man ang ihang kabtangan. Daghan man siya kabtangan, daghan siya og bahandi. Ug ang iyang bahandi mao may iyang Dios. Mao man ang labaw sa Dios ang iyang bahandi. No? Nasubo siya. Nakurat yun siya sa iyang nadungog ni Jesus nga ibaligya ang tanan ug ihatag, no? Sa mga kabos ug after ana imuhang mubalik ka dinhi ug musunod ka nako. So brothers and sisters, siya ra gyud ang giistorya ni Jesus ini. Kung musunod ka nako, ibaligya ang tanan nimong kabtangan ug ang halin ihatag sa mga kabos ug sunod ka nako. But siya ra gyud istoryahan ani ni Jesus. Ngani sa ato ang record nato, no? Wala man siya magistorya ni kanini ang ni Simon ug ni Andrew. Wala man siya magistorya nga kanana ang musunod ka sa ako, ibaligya inyo sa kayan, ibaligya ninyo inyong pukot, ibaligya tanan ug sunod ka nako. Inyo man siya nga sunod ka nako ug ikaw Pedro ako kang himuon nga mananagat sa katao, no? Fishers of men, no? Mamingwit og tao. Wala siya mang istorya nga ibaligya. Mobitaw ng human sa resurrection, wala sila laing buhaton. Di pa nakabalik sila. Nakabalik og panagat. No? Nakabalik og ganana ang pamukot. Kaya naman, wala man nila gibaligya. Dili pa rin yung tawhana nga igingnan niya gibaligya gitanan, no? Si Simon o si Andrew, naman sila ibalay. Wala man nila gibaligya dito sa Capernaum. O si Martha o si Mary, na may lang kung limang balay, waman isunod sila kang Kristo, waman ipabaligya, no? Si Matthew na lang, tax collector, waman ingan siya nga, i-give up na tanan imong tinikas nga, kanana ang pagka-tax collector, o kuandre, kanana ang ipanghatag sa pobre ang imong kanana tinikas, wala man. Siguro sa desisyon na ni Matthew later on mo iyang gibuhat but wala siya sultihi ni Jesus, no? So brothers and sisters, nganong ingon ani man ang ihang gistorya sa rich young ruler tungod nahigugma siya. Tungod siya nagtuman sa second part sa Ten Commandments, faithfully gikan sa pagkabata. But wala gayo nagtudlo kaniya. Karon pa siya tudlo nga dili man day himuon pagka Dios ang imong salapi o ang salapi more than sa imuhang
sa Dios. So muna na ang brothers and sisters, nahigugma si Jesus kaayo sa rich young man. Daghan kayo mga sapian karon. Daghan kayo nga kanana ang daghang kabtangan. But wala mang istoryahe. Way naka-istorya nila. Basig ka mo ang maka-istorya. No? Luoy kayo. Ug wala sila may istorya nga inani man day kini. No? Ibaligya ang inyong kabtangan o kanana ang ipanghatag sa mga kabos o sunod kanako. But brothers and sisters, dili man siguro inani ambot pasabot ni Jesus, no? Sa tanan-tanang tao. Kanilang siguro, iyalang gipa abot ka nato isip nga pagtulunan. But karong mga panahon na siguro, no? Lahi siguro ang tagsa-tagsa nga mga adunahan o katuntuang may mga kabtangan. Lahi siguro ang ihang pakipaglambigit ni Jesus kanila kung sila musunod kang Jesus. So, wala na to ma-underestimate si Jesus ug sa iyang sa atong Ginoo unsa gid ang iyang pag-atiman kanila. Basta gihiskutan diri nahigugma siya sa katong rich young ruler, no? Kay inosente gyud siya kaayo sa iyang pagka-adunahan, walay nakaistorya kaniya, brothers and sisters. So munang makaingon po ta nga katong pipila ka Domingo sa ato ang ebanghelyo nga kung gusto ka mosunod ka nako, isalikway nimo ang imuhang kaugalingon. Pasana imong cross o sunod ka nako. So mo gyapon ang kaniyang batan-on nga adunahan nga ruler o young man, mo gyapon ang iyang istorya ni Jesus. Kung gusto ka mo sunod ka nako, deny, isalikway ang imuhang mga kabtangan. Pasana ang imong cross, unsa man pasan sa cross nimo. Pagpakabata, pagsalig ka nako. Dili mo salig sa imong kabtangan, dili mo salig sa imong pagkaadunahan, but salig sa ako nga Dios nga maghatag kanimo tanan-tanan nga imong gikinahanglanon nini kinabuhi. So brothers and sisters, consistent gyapon ang iyang mensahe atong pipila ka mga Domingo, no? Otherwise, ug dili kita mahimong sama nining bata o dili po nato kani tagad-tagaron kaning mga tao nga sama na nagpaubos pareha sa mga bata, nagsunod kang Hesus, nagsalig kang Hesus, nag-dependent kang Hesus, dili makaangkon, dili maka-inherit, dili makaangkon sa kinabuhing dayon, no? So mo ni siya gihapon ang iyang mensahe kanato, brothers and sisters, ug mao kani ang rekisito kung gusto kita musunod kang Kristo. Sa bersikulo 23, sa nakabiya na ang tao mitan-aw si Jesus sa iyang mga tinunan ug miingon, lisod gayud alang sa mga adunahan nga nagpasakop sa paghari sa Dios. Natingala ang mga tinunan sa iyang gisulti, busa nagpadayon siya pag-ingon, mga anak, lisod kaayo ang pagpasakop sa paghari sa Dios. Sayon pa ang paglusot sa mananap nga kamilyo sa bangag sa dagom kaysa pagpasakop sa adunahan sa paghari sa Dios. Natingala gayud sila og miingon, kung mao kana kinsa man ang maluwas. Gitan-aw sila ni Jesus ug miingon, dili gayud kini mahimo sa tawo apan walay dili mahimo sa Dios, kay ang tanan mahimo sa Dios. Mahimo gyud sa Dios tanawa. Unsa gibuhat ni Jesus sa batan-on nga adunahan, iyang gistoryahan, no? Gistoryahan niya, ibaligya ang imuhang tanang kanana ang kabtangan o
ihatag sa kapobrehon sa mga pobre. Ug human niya na pagbalik sunod ka nako. No? Sa may but pasabot. Posible dahil sa Ginoo gitagaan kita og mensahe niini. Labi na ang mga adunahan gitagaan og mensahe. Kay diha ang grasya ug kaluoy sa Dios, no? Nagdagan niya ng mga butanga o depende ra sa tao, depende ra sa pamulungan ni Hesus ug mosunod. Pareha sa usa ka batan-on diri sa ebanghelyo, wala siya mosunod kay klaro kayo gipaghari niya ang iyang kabtangan, iyang bandi. Iyang gipaga Dios ang iyang bandi. Yung siya nga, dili gayud kini mahimo sa tao o dili gayud mahimo sa tao. But then mahimo kani kay wala imposible sa ato ang Ginoo. Ang gikinahanglan ang pagtubag sa hingtungdan nga kani mahimo gayud o kita mudangop diha sa ato ang Ginoo. Kung kita mo desider nga mahimo kitang usa ka bata, no? Magsalig gayud sa Ginoo, dependent gayud sa Ginoo, ug diha siya ra gyud ang makahatag kanato ug kanana ang provision nining kinabuhi, no? Dili kita magsalig sa ato ang kinitaan. Gani og nay ato agyod, wala man magpasabot nga ibaligya na gyud tanan. Wala man magsabot nga ato na gyud i-dispatch sa tanan. Basin og naay mayo pamaagi ang Ginoo. Munang kinahanglan kita mo respond, mo tubag para atong sabot-sabutan sa Ginoo ug unsaon ba, no? So mo ni niya siya nga ingon ang si Prido og Lord, dili mi kasabot niini, no? Unsay imong but pasabot kung mao kana kinsa man ang muluwas. Kay iyon siya sa 28 versikulo 28, amo bayang gibiyaan ang tanan ug misulod kami kanimo, misunod kami kanimo. Mingon si Jesus, sa pagkatinuod sultihan ko kamo, no? Daan ang istorya sa Jesus sa versikulo 27 nga posible basta ang Ginoo o kita mo tubag sa iyang hagit o tubag sa iyang pamulong kanato o gipasunod kanato o musunod sa iyang rekisito nga gihatag kanato, no? Apan nimbaliban man ang katong batan-on nga ko adunahan, no? Apan ingon siya nga dili imposible kanato. Ingon sa 27. But ingon pa si Pedro sa 28, amo biyang gibiyaan ang tanan og misunod kami kanimo. Mingon si Jesus kaniya sa versikulo 29, sa pagkatinuod sultihan ko kamo. Mo na gitawag niya posible sa Ginoo. Sultihan ko kamo. Walay tawo nga mibiya sa iyang balay nga igsuon mga sa inahan, amahan, anak o kayutaan tungod alang kanako og sa mga sa mayong balita nga dili makadawat og daghan pagayod, no? Daghan pagayod nga balos karon nga panahon, no? Mga balay, mga kaigsuonan, inahan, anak, mga kayutaan o kani lakip ang mga paglutos. So grasya day kanang apil day sa ganti, apil day sa reward ang paglutos ug sa umabot nga adlaw makadawat usab sa kinabuhi nga walay katapusan, no? Ug lakip nini ang paglutos, inhan, anak, ug lakip ang mga paglutos. Bisan kuno makadawat kita og balay, kaigsuonan, inahan, anak, kayutaan, ug uban pa nga atong posisyon, kabtangan ining kalibutan,
Naa gid kuno'y lakip ang paglutos. Naa kuno'y apil. Ang ato ang kananaang usay tawag ini suffering, no, or rejection manggani, no, pagdili pag uyon sa ato ang mga kigsuunan o even atong pamilya. Ngano man kung iya sa Ginoo gihatag unsa may imuhang attitude ini ug naay imong posisyon, nagsunod ka sa Ginoo, naay imong kabtangan, dili ba tagaan natong pabor ang mga kabos, hatagan natong maayong pagtagad, maayong suhulan ang mga kabos. Dili ba ato ang tabangan sila sa ilahang gikinahanglanon? Bat kani para sa uban, dili man kani maayo para sa uban, sobra para sa uban siguro dili angayan. So brothers and sisters, mo ni ang gitawag niya lakip gayud ang paglutos, no? So persecution dili gyud complete nga komportable ta sa atong pagabuhaton sa atong desisyon nga mosunod kang Kristo with our possession, with our talent, treasure o time. Dili gyud yun ana kasayon, no? Kay ngano man mao magayon ni ang nitabo, no? Tanawa naabay gatiman sa kapobrehon, nagsubra-subra ang ato ang production sa ato ang agriculture. Ang uban na gani ipanglabay na lang sa dagat tungod sa kasubra, no? Wala kong magsulti sa Pilipinas kay di magisubra sa ubang nason. Ngano dili man nila ihatag sa kapobrehon, no? Mga sila dako kayo ang kuan, ang cost ini. So paghatag diri sa mga underdeveloped na mga nason, but mapangitaan man nagpamaagi. Mas mayo pa ilabay, mas mayo pa himo fertilizer kay ihatag nga pagkaon sa mga pobre nga mga nason, no? Sa ato ang panimalay karon, mas mayo pa og pagkaon ang ato ang mga pet dogs kaysa ato mga helper, no? Mas mayo pa ilang pagkaon. Kanana ang pinalitan pa sila og bukog, linatan pa. O pinalitan pa sila og mga vitamins. Ang uban karon gipangsaninaan na gayon. So brothers and sisters, wala man ko, di man ko against ana. But napan po tayo ato ang kinahanglan po natin manon. Nagkapobrehon sa itong mga kaigsuunan. So brothers and sisters, yung sige lang, kung kamo mag-antos, no? Sabi na sa Romans chapter 8, verse 1, verse 17, if only we suffer with Him so that we may also be glorified with Him. Unsa may balos ini nga galutoson ta. Iyon siya sa verse 30, no? Sa katapusan. Ug sa umabot nga mga adlaw, nakadawat usab ug kinabuhi nga walay katapusan. So kani sa atong paglutos sa pag-antos, taliwala sa kabuhong nato sa ato ang gihatag nga ganti sa Ginoo. Naay insakto nga ato ang pagtubag diha sa kabuhong, bibiayon kita sa uban. Mag-antos kita sa mga saway, even sa rejection. Usay maglisod kita ug buhat sa angay natong buhaton. Kay bisan ang atong kauban o kauban nato sa ato ang panimalay, ato ang kaugalingong kanana ang membro sa ato ang panimalay, mora poy mo supak or mo batok nini kay dili nila kasabtan. So yun ani brothers and sisters, no? Tagsa-tagsa kita gitawag sa Ginoo. Gitawag kita og nangutana kita unsa may requirements, unsa may rekisito nga makaangkon kita sa kinabuhi dayon.
mo gihapon ang bata ramang yun ang makabaligya nining tanan. Ang buot sa bata nga dependent sa Ginoo, moray dali gyud kaayo. Ingnon nimo ang bata nga kani imong kuan, imong gamit ato na ning ibaligya, ato na ning ihatag sa mga pobre. No? Sayon kay sa bata ug ikaw mo istorya. Apan dako ng tao istoryahan nato ug nakaibalo na siya sa value sa iyahang kabtangan. At the same time nakita na niya ang iyahang kaugalingong gahom, kaugalingon nga security, no? Possession and security sa iyahang kabtangan. Lisod na kay na i-give up niya. So brothers and sisters, siya not unless niya kita mahimong bata. Continue nang gihapon sa pagkabata nga iyang istorya. We can deny ourselves, take up our cross, o makasunod kang Kristo. Salamat kayo, mga kaigsuunan, ug maayong hapon sa tanan. Light them with my word.